Mayong hapon sa tanan ug mao kining kahimtang sa atong panahon. Padayon tang ga-monitor sa bagyong Ramon ug gani ang alas 10 sa buntag gi-estimate kini nga nahimutang sa 120 kilometers sa silangang bahin sa Kalayan, Cagayan. Naghihapon kini sa typhoon category din adunay gikusgong hangin 120 kilometers per hour ug pagunos nga moabot og 165 kilometers per hour. Ug tungod niini adunay mga probinsya sa Northern Luzon nga gipaubos sa tropical cyclone wind signal. Padayon ang atong pag-monitor ni ining bagyong Ramon sa posibleng paglandfall sa Babuyan Group of Islands. Paghuman sa landfall tungod sa interaction sa kayutaan ug tungod usab sa interaction niini sa northeast monsoon o hanging amihan, adunay posibilidad nga muhinay o muweaken ang maong bagyo. Samtang sa laing bahin, aduna kitay gi-monitor na usa ka low pressure area nga nakasulod na sa Philippine Area of Responsibility. Ug ganihang alas 10 sa buntag, gi-estimate kini nga nahimutang sa 720 kilometers sa silangang bahin sa Giwan, Eastern Samar. Karong panahon na wala pa kini direktang epekto sa bisan asang bahin sa Visayas, pero sa mosunod na 24 ka oras aduna kini posibilidad nga mahimong usa ka bagyo ug panganlan kini og bagyong Sara. Ug para sa kahimtang sa atong hangin ug kadagatan, nagpabiling hinay ngadto sa kasarangan na hangin ang nagpasulabi sa tibok Visayas ug ang kadagatan magmalinawon ngadto sa kasarangan ang pagbalod. Pero dili kita mo kumpiyansa kay atong gi-forecast na ang LPA nga atong gi-monitor mahimong usa ka bagyo ug posibleng magdala kini og kusog nga hangin labi na diri sa may eastern section sa Visayas. Gikan diri sa Pag-asa Visayas DOST sa Mactan ug alang sa Balitang Bisdak, kini si Netherlands sa Letrero, daghang salamat.